Padre, doon ako'y nakitang bakol nga gilabay ang sungkod. O pagkahuma, naglakaw-lakaw. Kung mauna, gimilagruhan siya istoy. Hay naman siya karon. Tuwa na sa may altar diri ay. Nabungi, human maumod. Ay, Sir, naaba mo'y bakanting trabaho? Oh sir, Duna. Ay, di man ko si Duna, sir. Kadyot lang una sir ha? Daghan pa bang na naglinya? Maong standby lang una ka dito sa gawas. Ingon gud ka, sir, kay Duna'y bakanting trabaho. Duna lagi. Maong standby una ka sa gawas kay Duna pa may nag-una nimo. Nag-apply gani ko, no? Aron di na ko ingnong standby sa musilingan. Patay jud ko ni nanay ani ron. Kay imo raman di gihapon kung pa standbyon. Ay, Maayo pang hilo kay gitilaan. Maayo pang dagom kay gamay pagbangag. Unsa tay magisulti? Waoy, Kaklaro ato? Ilasan bayaw ko nimo. naunsa ka diha? Naunsa si mo kagalal? Ingna lang jod nga gamay nang imuha. Ay,